Hello, good morning. My God, mapay pagmata sa kabos. And then, ni ay Gracia na abot. Mag-unboxing ta, kay na ay Gracia na abot. Mapay pagmata taon, gimuta-muta pa ang kabos. Salamat kaayo. Nag-chat-chat ni, I think, last week, ni Richelle Espiho, ang mabuting kaibigan ni Pasyalan Japan. Ayan, sa akong maring sa YouTube. Mega shout. Ay, Diyos ko. Ay, padap din. mega shoutout sa aking maring Pasyalan Japan vlog. O naay gipadang kuan ka ng regalo sa ako si Richelle Espiho. Abi na ko, yaga-yaga na to iya, tininood gidi ay. Hala, kusog kayong ulan. Kusog ko na to itong tingog niya atong ablihan kung unsay sulod ani. Salamat kaayo bay Richelle. Yan ang utana man gud siya. Unsa may paborito nimong color? Inko nga tanang color ba paborito nako kay para walay mahay. Mo dito niya. Wa ko idea nga unsa ni atong tan-awon. Atong ablihan. Aw ayaw diha kay nakurog-kurog. Allah, my gosh. Oh my gosh. Oh. Kurtina. Kurtina daw yung akong baby girl. Ay, Diyos ko, my favorite. Ala, paborito na ko ang piyaya. Paborito as in. Piyaya, ubi. Salamat kayo ba, Richelle. Ala, kalami. Oh. Ala, kalami sa piyaya. Duha ka flavor. Mo din bunga. Unsa ka ani, mura magkanang bugat-bugat. O niya. Murag kuan ba? So mo ni piyaya duha ka flavor. Original ni siya, original flavor at ubi flavor. Thank you kayo bye. Wala atong itago kay basig makuan ta. Salamat kayo. Ay my God. Hala oy, kagwapa ba ani oy? Unsa man pang ugay-ugay man ni Bay Richelle. Ugay-ugay. Hala kagwapa oy. Pang ugay-ugay, pang dato man ni, kanang naay kwarto-kwarto, wala man may kwarto-kwarto. Timsa ha, itong ablihan. Salamat kaayo, nakagwapa, my God. OMG. Ay, gwapa kaayo. Terno. Terno siya. Kagwapa, salamat kaayo. Salamat kay Bay Richelle. Makasuot na jutag ka ng kuan pang dato. Charot. Kanang naay kwarto-kwarto pang pag matulog mo na jud ni isuot. Dili na kuan, dili na isang unsa. Ala, isang unsa. Salamat kaayo ha. Hala kalipay sa kabos. Kalami sa color pating pa ha. Ang uban atong ablihan. Hala oy, salamat kaayo, grabe. Super appreciated. As in, I can't believe it. I can't believe this kind of blessing. Salamat kaayo. Ala oy, kagwapa ba ani? Basig kuan ka na. Naibata sa kilid. Basin Ambot lang, salamat kay Richelle. Napay usa. Salamat kay Tulod Jud. I love you. Plus, duha ka piyaya. Very much. Very much. Na tulo ka kuan. I love you. Very much. Salamat kayo ba? Uy, grabe. Makatouch. Makatouch sobra. Tanaw na to si I love you. Ama ng ablihanan. Wala, salamat kaayo. Makasinina na jud tagkuan pang pang VIP. Cafe. Wala kanindot ba ani oy? Uy, orderin ninyo si kuan ha, si Richelle Espiho. Murag online business niya ni. Online business niya ni. Gwapa kaayo.
Richelle Espiho. Manang number ba atong i-promote ang number. Okay ra ba, Richelle? Oh, okay ra kung iingon ang number. My God, basi dili pwede. Inya na lang. Ako na siya pangutanon. Like, okay sa iya nga akong ibutang ang iyahang number. Akong ibutang sa akong caption, ha? Kinahanglan mananghid sa ang kabos kay lisod na. O, diba? Thank you kaayo ba, Richelle? Salamat kay gwapa kaayo. O, yung design. Pagdato man eh. O, ako na ning isuot. Aning isuot, gabi-gabi. Ang gwapo kayo, I like the red. Ang gwapo kayo, tanan. Salamat kayo. Pagkagwapa, salamat kayo niya. Ang mga nangisnak na tagtiyaya karon kung itago kay kay. Salamat kayo ha. Mega mega shout out sa akong gold member diha. Naanak ko listahan dire. Tamsa. Of course, Pasyalan Japan Vlog, mega mega shout out. Eliza Johnson, Master Serious King, ang pobring hilas, Triple K Pueblas, kinsa pa to si Liza Clark, MJ Liveways, si Archie Palana, thank you kaayo Archie, Mini Me and I, and Tita Course. Tita Course, naka-register pa ka diri sa gold member. Ambot nga nung gi-bronze ni mo na gabi. Thank you kaayo. Mga yun takog message ninyo ba? Wishes, mga anak. I-message ko ni sa messenger para ma-appeal unta mo sa akong kuan, sa akong MMK videos. Charot. Pang MMK. Salamat kaayo ha. Mamahaw sa ang kabos. Mamahaw sa ako. Salamat kaayo aning tanan. God bless ni mo by Richelle Espiho. Nga mamahaw sa koronya, mag-asikaso na po sa mga nakadaog, ako po silang pangitaon. Taligsik City, Inday Ngabel, belated happy birthday sa Inday Kabkab Lusog Team. Hello sa inyong lahat. Salamat kaayo, especially to our Mr. President nga mao'y nag-manage karon sa atong watch hour section. Thank you kaayo Mr. President, atong team leader sa atong mga grade 1, Indat Vlogger. Team leader nato sa atong grade 2 nga si John Arniego. Team leader nato sa atong grade 3 nga si Kuya Charming ng Malaysia. Team leader nato sa atong grade 4 nga si Taligsik City. At sa atong team leader nga maapay pagka-monetize. Thanks God. Simply Osdak. Thank you kaayo sa inyong mga tabang kamo diha mga small YouTubers laban-laban lang tap diri sa mundo ng YouTube. Tinabangay lang jud ang tanan kay aron sa atong kalampusan. Tinabangay lang jud ta kana bang mag-support back kita ba magunahuna kita kung mas nindot jud kung naamoy gadget diha nga duha or tulo para makasupport jud mo. Nagplay lang diha bahala naka-silent ra na diha basta kay naka-play na. Thank you kaayo. Pero mas maayo pud unta kung inyo yung paminawon pero siya ka-busy na to sa kadaghan na to nga gipanglusob karon nga mga YouTubers para tabang sa atong mga watch hour. So makasabot ra mi bahalag naka-silent ra diha. Og pag-amping lang mo sa inyong mga gadget ayaw ninyo itapad kung matulog mo kay ang radiation. Magbutang mo og gamayng patunganan tapad sa inyong higdaanan. Ayaw lang ninyo ikuan itapad in town maluoy mo si kabos pila naman ni ka minuto. Kay unsa naman ni di ko kaklaro ang kabos unsa ngit-ngit silaw kaayo. Naka 10 minutos na ta. Time sa di man maklaro lili sa ko pila ni 8 minutes de ni basta ingon ana ha nya karon ang atong mission karon is magtinabangay ta sa atong watch hour para magpundo na bata diri sa kuan ato ang serbisyo mag-focus na ta ba sa atong watch hour magtinabangay ta mo na nga nihangyo ko karon kung kinsay willing diha mo sponsor og watch hour bisan lang og kaning 5 hours every day. Bisag 5 hours or 10 hours every day. Kada channel. So, we have 7 days or di lang nato na i-appeal ng Saturday o Sunday pero kung kaya ninyo, so pwede mo sponsor ana og 35 hours weekly. 35 hours weekly, 7 ka YouTuber ang makaangkon ana 5 hours daily. Nya, pwede na siya ninyo ikuan kanang pwede na siya ninyo i-continue kung pwede, kung kaya ninyo i-continue na lang na ninyo inyong
sponsor. Like for example, mag-sponsor mo karon nga week nga 25 hours. So kana nga 25 hours, lima ka YouTuber ang makaangkon ana 5 hours every day. So next week na po siya 5 hours from you. Next week na po siya 5 hours from you. Nya dili lang ikaw ang ni-play ana naman putay daghang mga ka-team. Mga team nato kana mo na akong gi-categorize bitaw. So muna karong mga wala mamuni muna sila ang atong mga target nga tabangan, and I hope so, even though moingon ta nga kanang mutabang gani ta dili gid ta mangayo og kapalit. So naara na sa inyo tinuod man na kanang mutabang ta dili gid ta mangandoy nga naaday kapalit. Like for example kanang subscribe ka nako nya moingon din ka nga baliki unya ko. So it's dili na siya kinahanglan. Konsensya na sa imuhang gitabangan, konsensya na sa imong gi-subscribe, konsensya na sa imuhang gi-play. Ang importante with all your heart and soul nakatabang ka ana nga YouTuber. And kung pananglitan man dili siya ang mo support back sa imuha, na ay mga tao nga mo support back nimo, laing tao nga mohimo ni ana para sa imuhang success. So mo ni nga ako ning gihimo ning atong live streaming kada adlaw except Sunday, para at the same time dili ta magkasinuuray jud og taman bitaw magkailhanay. Oo, dili ta magkaihanay gid taman-taman nya diri nato makita kinsay mga tinuod nato nga mga higala diri nga mo support gyud. So daghan kaayong salamat sa inyong tanan, sa inyong pag-cooperate. From now on, magkuan na mo, mag-prepare na mo diha, mag-upload og 2 minutes nga video para sa ato ang live. Except 2 minutes, mag-upload sad mo og lain para maunay atong i-play para sa inyong mga watch hour. Basta kanang 2 minutes, mao ra gid na ibundak ninyo sa atong live para pantay-pantay ang makuha ninyo nga oras gikan nato nga naa sa live. So himang hinaot ko nga kung magpalista gani mo sa akong live, kanang mag-live ta, yung hinaot ko nga dili unta mo mulakaw, ini ka mag-play sa inyong video, and then dili unta mo maghulat nga tawagon ang inyong ngalan once na ana tay gibundak nga link nga balay na natay gibundak diha sa atong live. Tabangan nato og play, kung mahimo palihog lang tabangan nato og play kay dako kaayo na nga tabang gani atong pag-play sa atong lives sa mga YouTubers nga makuha nila nga minutes. Dako kay na nga tabang mo na nga akong gihangyo ninyo nga moadto gyud ta kay bisan ako gani mo play jud ko dire kay bisan ginagmay makatabang bata lami kay sa pamati makahibalo ta sa atong mga kapwa YouTubers nga monetize na sila lami kayo den inig monetize nila dito na pud ta magtabang i-categorize na pud nato tong mga na monetize nga sila na pud ang mag-watch to watch. Okay? So muna kung gusto, ang kinahanglanan jud nako ang cooperation ninyo with all your heart and soul. Ang inyong pag-play sa mga video nga tinud-anay jud nga inyo jung gihuman, labaw sa tanan ang mga monetized channel nga wala jud ninyo gina-skip ang ads kay mao jud na commercials, kay mao jud na ang mutabang sa ato ang revenue. Ug thank you kaayo, mabuhay ang tanang mga members nako, ang tanang mga super chatters, mabuhay kayong lahat. Maraming salamat. Kayo talaga yung nagpapamaintain ng aking revenue at sisiguraduhin ko sa inyo na meron pong mapupuntahan lahat ng tulong ninyo sa super chat at sa pagpa-member nyo, at higit sa lahat sa hindi ninyo pag-skip ng mga ads, meron pong mapupuntahan, at yun ang pinaka main na pangarap ko, na magkaroon na kami ng bahay. Salamat ha, Diyos ko, naiyak ako. Thank you kaayo, thank you aning tanan by Richelle Espiho. Mahaws ako. Akong tingog pag yun na ulian, basta I hope so nga kan ingon ani nga pamaagi nako sa akong pag-live, makatabang ko ninyong tanan niya sa wala na ko ma-shout out, sa wala na ko makita nga comment, pasaylo alang ko ninyo taon ha. Ug kaning atong kuan kanang foundation for WH is exclusive lang po yan para sa mga membership. Kaya para po fair po sa lahat na mga pumunta sa aking live.
magpa-member kayo kahit yung pinakamababa lang yung 79 pesos monthly. Hindi na po kayo lugi dyan sa 79 pesos kasi isang buwan kayong magbababa ng link na legal. Legal yung link na ibababa ninyo. Hindi kayo maano diyan. Hindi kayo maano sa akin, ano bang yung magbaba bitaw na sobrang dami niya, wala mo nagbayad monthly. Dili mo makuan ka ng sa tawag ani mga tulra ba ni kana bang daghan jud kaayo ba kanang daghan jud kaayo mo gipangbundak bitaw kay makuan mamuan na ma-hide and show man mo ana tungod sa kadaghan ninyong gipangbundak. Oo. And then jajakitan ko rin yung mga super chatters natin para dili na ko mabalaw bitag pangita sa inyong mga channel kay sometimes ang inyong mga channel non-searchable nya lisod bitaw pangitaon daghan ka pangalan sad yung iba. So yun na lang ang aking plano, na jajakitan ko na lang yung ating mga super chatters. Basta kamo mga moderators na ako, ayaw jud taw mo pagpabadlong, ayaw mo pag bundak og live sa ato ang live kay kaluoy sad kaayo na ato mga kapwa YouTubers taon nga naninguha nga mantinil in taon sa mga watch hour nga atong makuha. So mao to mga bay, basta paningkamot lang mo diha sa inyong sa taman sa inyong makaya, basta magkita-kita ta sa akong live kada gabi alas 8 Philippines time from Monday to Saturday. Ang Saturday talaga is palaro talaga natin yung Saturday, pero naasa ko yung mga ipangbundak ana og Monday ang atong saka-saka Monday, and I hope so kamuntanan mo try mo nga musaka. Members and members, non-YouTubers and YouTubers, welcome jud mong tanan Malunes sa kaintaon mo ha. So dinhi na lang kukuto, daghang salamat aning tanan by Richelle, daghang salamat inyong tanan, Diyos ko tulo ang luha sa kabos Ginoo ko.